Perti na ginakong tagama. Oh. Sige. Lahi na ka. Paglain na lang. Kaya lahi-lahi naman tagbatasan. Lahi-lahi na lang tagbalay. Bita, Ma'am Vivian Silaga Buntuyan, taga Balamban man ka, Ma'am, no? Niya Maman Hits Monsanto. Des Cagayan, Ma'am, no? Ay, din ka di sugat ato Maman Hits. Na, pwede biya mong mutawag kay mangunghong ko. Kutob ba biya ta alas 3 mag-live? Dahil matugkog alas 3 hangtod koan, hangtod alas 5. Pag alas 5, mumata na siya ko, mag-live na siya. Syaro. Ma'am Pits Villamor, tang out na tang. Pa-out na. Nga naman, Ma'am. Out na or cut off na? Tang, cut na tang. Cut off. It's 79. Turog mo, target na arong 218. Tablaw kita ni. Ganyan nagmata? Sige, di ay tawag. Basi mo balak ni. Hello, mayong Odto. Ay mo tutang. Ma'am Roxanne Vlog, watching idol from Asturias. Cebu, taga Asturias de ka, Ma'am Roxanne? Mo de ay guwapa. Ito. Adi, Mr. Retang, itong taga Bohol. Isensya na tang, wako katagbo, ni mo pangarig Bohol tang, kaya nabisi ko na rin patrabaho ko sa kong balay tang. Mau ba? Pa-apply ako naglibor be. Nibalhin ko puyo ba? Ano nibalhin kag puyo? Panagi, kuhaan, ang ato mong iriya nga to, nagipalit na sa, kuhaan mo dire sa mayor. Gihatag si mo ha? Unsa, wako kasabot. Nagpalit ka og kuhaan, nagpalit ka og yuta. Gipalit sa, kuhaan, gibaligya sa akong magulang. Ang inyong yuta? Ya. Gibahin na lang ko gamay, ito nagbalay ko, dali-dali, kuhaan kay, balay ko, bahay kubo ba? May na lang na kay gamay. Tang. Gibahinan ka kagamay. Ngayon ko rin mong number lang, Mir. Katarget na ba yung 595, tang? Pila may target nimo? Gamay na tang, gamay ragapal ko nataya ito kay, wala rin kwarta lagi tang. Pila man gamaya? Double 20 lang. Pahits na na 1.5 no? Dili. Doble man, 3,000 kapin? Oo. Pahits kayo. Niaos ba na to? Osmi, tang, waman mong gawas, imong 879, labang mininti na, apit na maduha ka simana. Mugawas na karon. Wow ba? Bapas mo kagtaya na ko na. Ha? Bapas mo kagtaya karon. Mugawas na karon. Ayog tayo para mugawas. Uy. Ito tang, ngayon sa kong karon tabi, pag puno-puno sa kong balay rin tang. Sige. Ini gawas anang 879, tiwasa na imong balay. Aga na tang. Tempa-tempa, hunghungan tika. Sige, tang. Sige, igawas anang 879. Paghimog laing balay. Shoutout ni Boss John Buga pa, shoutout ko sa akong pinalanggang barangay captain diri sa Pitchanan Don Victoriano, Misamis Occidental. Jerry Abduhan, boss from Lapu-Lapu, boss. Marilo Rudy Lado, mayong hapon. 1:37 na mga higala.
ibilin para sa uban. Tanan akong gugma para nis imuha. Di ko gusto nga masakitan ka. Maong tinarungon ti ka. Kaya gihigugma ti ka magtarong ko. Di ko mangitaglain haron dili maguba atong mga I love you. Kaya di ko gusto nga imo kong ilisan. Maong di ti ka binuangan. Di ko gusto nga masakitan ko. Maong di ti ka pasakitan. Di ko gusto nga mo agas akong mga luha. Maong di ti ka pahilakon. Igugmaon ti ka. Lipayon. Hangtod sa kahangturan. Amen.